batan-on nga dato. Kusa niya na kahigayon may biduol kang Hesus ug nangutana kaniya. Magtutudlo unsa may maayo na akong buhaton aron maangkon ako ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Si Hesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamaka, tahura ang imong amahan o ginahan o gigugma ang imong isig katao sama sa imong kagalingon. Ang batan-on mitubag, gituman kining tanan, unsa pa may kinahanglan kung buhaton. O mingon si Hesus kaniya, kung gusto kang mahingpit, lakaw o gibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabos o makabaton kag mga bahandi dito sa langit. Unya balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on milakaw siya nga masulubon kay dato man kaayo siya. Unya mingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato nga pagsulod sa gingharian sa langit. Osmon ko mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kay sa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog ngaini sa mga tinun-an nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, unya kinsa man di ay ang maluwas? Si Hesus mituto kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gidiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Hesus mingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bagong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an mulingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. O ang tanan nga bibiya sa ilang balay, mga igsoon, amahan, inahan, mga anak o mga uma, tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo. O hatagan pagyon siya kinabuhing dayon. Apan daghan sa naguna karon maulahi o daghan sa naulahi karon mahiuna. Mao kini atong pulong sa Ginoo nining buntaga karon. Balay ko no paghimayan ato ang Dios. Sige. Isay mo idasin. Ang una ko idasin. Ang ko sa ko. Sige. Salamat po ang mga pulong na i-ibig na kanina panulog sa mga kanang sumok na sa mga una-una kanina mga ipalasahon pa rin na maatagan minimo ka naman may bambot na mo mapainit kumusta ng katawan. Ang pulong isang yung ito sa katawan sa kiniyo sa taga-iyo sa buko. Diriktang kalaman na kawala ka wala ko may ikaw. Ano mo nga kung kay ko hindi na ibalik na si Jesus mitubag ganun nangutana ka man kanako kung sa ang maayo kung saray maayo ang Diyos lamang tumana ang mga sugo pagbuot kang sulod sa kinabuhi. Kita din sa kalimutan tumanon yun nato ato ang mga ang sugo sa Ginoo kay hindi ta kay para mag-antos dili gyud ta makasulod sa iyang gingharian makasulod sa iyang kabubuton kung magpadayon ka sa iyang kabubuton mahisama usab ka kay kaniya o pamalandungan nato ang tanan niyang mga pulong nga ituhop nato kanunay sa atong kasing-kasing ug atong pagabantayan ang atong mga lihok sa huna-huna sa pulong ug sa wala pa nato mabuhat ug sa aming buhaton kay kanamang tanan umugi na atong batunan sa pang-adlaw-adlaw nato pang kinabuhi sa masig sa atong mga sinultian nadili ta makapandol sa atong isig kaingon kay kana manggod kung mga himong backslider ang mga tao kung pinaagi nato nga kita na iuna na sa naghanap tang na
putlo na kalaman nga gihatag sa ato sa Ginoo apan kita pag yun ang kapandulan lisod na pamation dili kita makaabot ana sa ingarian sa Dios kung maabot ang taklang panahon sa paghukom kaniya to pag sinusulan sa makadaghan o sa makapila kay kita man ang gitagaan niya gitagaan niya og ikong kaalaman sa at karunungan rin sa kalibutan o spread yun na to ang good news sa tanang katawhan kay mo lang ang iyahang gustong mahitabo sa itong kinabuhi naman sangyaw ta sa iyahang may balita akong ibalik ang doon humaya ka to sa Ginoo. Sige, salamat kayo, Sister Adik. Ikaw, Mga kuan klase ko yung kuan. Ha? Ang katanong yung sa may buhaton. Ya anang Ginoo nga ibaligyan na imuhang kuan business para ihatag sa mga kabus. Kay maguman hilakaw ang kuan ang matanon. Ang usap ka tungkol dili siya kuan kay ang batanon kwartahan man murag sa kalibutan ng iyang kuan ba naanan siya sa pagkakuan niya nga kining pagkalibutan niya buhat Sakit sa iyang mawala sa iyang tanan. sakit ba niya may pa niyang kuan isa ka sa kamil kay isa isulod sa daong karayom dali ra kay kuan man naan nagpaubos man siya sa noo ang kaning kuan mga kwartahan isod kay na diri magusla nga alipay gud sa pakalibutan niya buhat maro pud ako sa sige, dalay ko na Ginoo. Ako sa pastor. Sige, palihog ko, Pastora. Ang kanang mensahe is kanang kamil diha pasabot anak mga tao ng pobre sa kalibutan. Pero pobre sila pero doon sila sa Ginoo. Na sila tinuod nga relasyon sa Ginoo. Muna Ginoo mas mabuti pa ang kamil makasulod pa sa Ginoo na basara gud na pastor. Sulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kay sa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Oh, see, ang dagom symbolize na siya mao nang gingharian sa Dios sa langit. So ang pobre nga nasa kalibutan nga naay tinuod relasyon sa Ginoo mo na sila mga kamilyo. So karon ngano malisod sa usa ka dato? Kay lisod kaayo pati gani kung naay kuman tayo sa 10%. Ang dato, ang 10% sa 1,000 di naman 100. 100. Ang dato muhatag siya tanaw sa pobre ang ihatag niya, palitan niya siya 1,000. Pero sa mata sa Dios sinsilyo ra to. Malisod sa iyang liquidate ang iyang mga bilyones, iyang mga billions. Maglisod siya. Kaya nga naman, naanad siya. Not unless ang dato magpa-surrender yun sa tithing principles or sa pagtarong nga paghatag, isa na siya kasumbanan. O nagingon nga malisod sa kadato, makasulod sa gingharian sa Diyos. Kaya naman, daghan siyang mga alaalahanin sa kalibutan ng mga butang. O, o sahay, kung dato ka, prone ka, ayaw ka sa mga chicks-chicks, palito na lang yung mga babae, di ba? So malisod kung imod yun isubay imong kinabuhi at dato ka diri sa kalibutan, lisod jud ka maka-enter sa kingharian. O sahay tungod sa imong kadato hilas kay ka, ang imong aparente mosulod sa imong balay di mo entertainon. Kaya naman hilas na kay ka kay dato iti ka, magpatahod ka. Kaya naman ang taong garbuso sa mata sa Dios wala kinabili. Ang taong hilas o batasan wala gid na ibili sa mata sa Dios. Di gid na mapansin sa mata sa Dios. Di pud na kasulod sa gingharian sa Dios. Sa mga naginiingon ka, mas maayo pa ang usa ka kamilyo makasulod sa iyahang buwan. Kaya nga naman, ang kung pobre ka rin sa kalibutan niya, maayo ka kasi na kay tinuod na relasyon, obedient ka sa Ginoo, makasulod ka sa gingharian kaysa dato ngay nga na estado. Okay lang, ibutan natin exempted na adyo po'y dato na seryoso, maayo ang ilang pagdala sa ilang relasyon sa Ginoo, pero mas malisod sa ila kay prone sila sa mga tentasyon sa kalibutan. No, kanala ko pastor, may isip disipulo sa Ginoo, lisod kung materialistic ka mapagkakristohanon. Lisod kaayo kung ambisyoso ka mapagkakristohanon na dili nagsubay sa kalibutan lang. Dapat ambisyoso ka nga kristohanon, panglangit nun nga goal, dili pagtawhanon o pangkalibutan lang. Kaya kini kalibutan, tubanan sa Dios, ang kalibutan, kung dili na kita mga matay, maglumba ng manato. Pero wala may makapulong sa life. So, ibig sabihin na atay lumbaan, na atay paningkamutan, second life,
ang second life nato mamatay atong lawas, pero akong kalag mga tubang sa Dios hukman tang tanan pinaagi sa atong binuhatan diri sa kalibutan. So kung dili lang kita magmamatay, mao gani na sa mindset. Kung dili ta mga matay, pastor, maglumba ng tagpadatuay, no? Pero kay mga matay, ibig sabihin na ang Ginoo na isusi, na source sa atong life. So, ibig sabihin, Amen. ang atong fokusan, mga butang langit nun, makalangit ka nato, instead nga makapadato ka nato tangan-tangan diri sa kalibutan. Kaya ang tanang dato diri sa kalibutan, dili kapugong sa ilang life, dili sa sila kapugong sa ilang kwarta, magbayad sila sa doktor. Pag ingon ni Lord nga tama na mo kinabuhi, diha ra gyud ka kutob wa kay choice. And nagid ka. So nanang ginaingon na aling atong gibuhat mga butang langit nun, dili kawang sa mata sa Ginoo. Kay Amen. Praise the Lord. Hallelujah. nakatali ni sa imong libro sa kinabuhi. Karong adlaw, isang adlaw karon pastor, February 17, nakatala dito, adding 1 point ng devotional. Pastor Nelson, 1 point ng devotional. Pastor Joy, nag-devotional, maski ko'y tulog, devotional. Pastor Calvin, hapit na ni si Pastor Calvin. Ala, patay, lain ba yan? Pastoryan ba yan ako, no? May tabo ba yan yun yun? Pastor Calvin, nag-devotional. Sige, kalami, ana. Sir, Kung ihatag niya dito, ipakita niya kang Ginoong Hesukristo nga mihatag gid siya sa iyang mga bahandi dito sa mga kabos, mubalik siya kang Ginoong Hesukristo. Luwas siya. Kaya nga naman, yung sa iyang giingon, di siya maayong magtutudlo kung sa may akong buhaton aron ko makapagkabot sa kinabuhi. Ingon sa Ginoong Hesukristo, ano musulti magkagmaayo, way laing maayo, gawas lang sa Dios. Nasabtan ninyo na. Siguro wala mo kasabot ana. Sa ato pa dahil si Ginoong Hesukristo nagpagkawalay bilis sa iyang sarili pag ingon niya nga, anong sulti magkagmaayo nako nga wala ay maayo ang Dios lang. Gi-address ni Ginoong Hesukristo ang pagkamaayo sa iyang amahan. Amen. Nga nga na ang pagsabot ani. Kung unsay sugo sa amahan, dapat atong tumanon. Kung sa iyang giingon dire, unsa man di ay ang mga sugo ingon ang batan-on, ingon sa Ginoong Hesukristo, ayaw pagpatay. Ayaw pagpatay. Ayaw panapaw. Nasali siya. Ayaw pangawat. Ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan o inahan o gigugmaa ang imong isikitaot sama sa imong kaugalingon. Ingon ang batanon, gituman ko na kining tanan, unsa pa may kinahanglan kung buhaton. Ingon si Jesus, mingon siya, kung gusto kang mahingpit, no? Hingpit ang gisgutan na Ginoong Hesukristo dire. Kaya nabuhat naman sa usa ka batan-on, so kung gusto kang mahingpit, lakaw o ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ano gisulti man to ni Ginoong Hesukristo? Tungod kay nakita ni Ginoong Hesukristo ang kasing-kasing sa usa ka tawo o sa imong utok ug unsay sulod ana. Prago nimo ading nanarbaho ka diri, nakita ka ni Ginoong Hesukristo kung unsa ka tinud-anon nimo pag pangalagad ka sa Ginoo. Nga bisan tuod dili ka matinud-anon dinhi. Nakita ka sa Ginoo, nakita po na ni Ginoong Hesukristo kung unsa ka matinud-anon ang usa ka batan-on. Mingon siya nga, gibuhat ko ng tanan. Mingon si Ginoong Hesukristo, kay perfect ka man ka, gusto ka magkagingpit, sige, ihatag ang imong mga bahandi ngadto sa mga kapos. Nya mobalik ka nako, musulod ka nako. Ngano wala mahimo sa usa ka batan-on? Tungod kay ang usa ka batan-on, iyaha siyang gilimod ang kun unsay naa sa iyang kasing-kasing. Hinumdumi baya mga igsoon nga dili hingpit ang tao. Gisukod ni Ginoong Hesukristo kung sa unsang paagi ang gisulti sa usa ka tawo kung tinuod ba ang mogawa sa imong baba. Amen. Di ba? Kaya nga ang pagkabahandi dili na siya ingon nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Kinsa may mga sumusunod sa una, kinsa may mga alagad sa una sa Dios nga mga bahandianon. Di ba sila si David? Sila si Job? Nga nung hiingon ba ang Ginoo nga ayaw mo anak pagkuputok mga bandi. Mga dato sila. Mga bandianon sila. Kita sa mao gihapon. Kung doon na may makakaputak mga bahandi din sa kalibutan, praise the Lord, hallelujah. Basta iya lang sa Ginoo. Maguban maguna siya. Kinanglan kung doon na kay bahandi, naapod ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ang problema, kung doon na kay bahandi o nya wala na kay Ginoo sa imong kinabuhi. Mauna na diha. Mahimo na nang gibali, mahimo ka ng suwail, mahimo ka ng nisupak sa kabubuton sa Ginoo. Kanang gitawag og love umani, gugma sa kwarta. Kay kanang paghigugma sa kwarta sa dihang ang imong hunahuna na tanan na focus sa pagpangwarta, love umani ang tawag ana.
maning asarap tunon kayo ang mga pagtulunan ni Ginoong Jesucristo kung sa unsa paagi makasunod ta. Kaya daghan kayo nangundang ani. Kaya matud pa nila libo kuno ang Biblia makabuang. Dili makabuang ang Bible. Kung imo lang pangayoon sa balang espiritu nga tama ang pagpanabot kung unsay buot pasabot ni Ginoong Jesucristo diha. Kami nga mauhon din ang naay mga pobre ray na luwas. Ang kami ani mga dato unsaon na lang Uman. diwa na mao ang pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Manang kinahanglan og pagsabot. Ang kamilyo, imagine, nagisgot si Ginoong Jesucristo ang kamilyo, dili literal nga kamilyo. Sige daw, itisting daw sulod ang kamilyo sa lungag sa dagom. Masulod pa nimo, di kina masulod, di ba? Ang tao pod na nabot, sa manilubog ka ba nani? Ang usa ka kamilyo, di ba, na-remember ninyo, sulugoon lang na siya sa tao. Kargahan, tapos kung imo ang paluggon, mulubog. Nya sa sakyan nimo, di ba mo na trabaho sa kamilyo? For stature, for stature. Ingon anak pod ang tao dapat, no? Mapainog sa ano, pobre, magpaubos ihang kaugalingon, doon na po'y pobre nga lampingasan, mas labaw pa sa dato. Huwag ganyan. No, dagang pobre pong lampingasan, Huwag ganyan. na ganay mga istampay, manunggab lang nga ng kilid. No, gamit-gamit ang mga shampoo, mga sabunsa na lang. Napoy mga pobre, kasagaran po sa pobre, mga maldito. Kaya nga no, wala ipasunod sa ilahang parents. Mga maldito. Kaya mga ingana, pero dili po tanan, no, mostly kanang isgutan ni Ginoong Jesucristo dire nga ang usa ka Kristohanon kung kabos siya mas nindot kay ngano man wa sige kawid-an nga bahandi sa kalibutan gipokus ang utok niya nga tukang Ginoong Jesucristo. Prani ading. Ilang ka pa kung wala, wag pakialam. Pagul. Oh. Manang ang kulang na lang imo ading ang tinud-anay pagsunod kang Ginoong Jesucristo. Oh, nya kabos pa ka nya di pagid ka mosulod matinud-anay mosunod ni Ginoong Jesucristo. Ang usa ka taong kabos kailangan mag-concentrate sa pagsunod sa pagtulun-an ni Ginoong Jesucristo. Mao ni diri ang buot pasabot ni Ginoong Jesucristo dinhi. Kung buot dato sabton kang gisgutan diri kung ato lang yung kuha no ang highlights ani ngano man nagisgot man diri ang scripture may kalabutan sa pagkadato o sa pagkakabos duha lang dato o kabos na klaro kay pagsabot diri dato o kabos ang gipasabot ni Ginoong Jesucristo diri no yung pagani sa bulahan ang mga kabos kay ila ang gingharian sa langit yan iyo mas Ginoong Jesucristo bulahan ang mga kabos kay ila ang gingharian sa langit bulahan ang mga kabos sa mga espiritual na mga butang kay ilaha ang gingharian sa langit. Ang mga kabos, kung ipasunod na to kang Ginoong Jesucristo, mas nindot sila o kasing-kasing kung ikumpara sa mga dato. Amen. Ambon. Pero if no, doon ay kondisyon kung tinud-anay mo sunod na to kang Ginoong Jesucristo, mo na ang pasabot niya din eh. Nang dalaygon kayo ang Ginoo niya karon, na-question ang iyang mga apostolis kung mao ka na kay magtutudlo, kung mao ka na kinsa naman lang day ang maluwas na kay na-question man ang mga apostoles na itong panahon na gitutukan ni Ginoong Jesucristo ang iyang mga apostol kung unsa ka matinud-anon ang ilang kasing-kasong karong nasuta ni Ginoong Jesucristo kung unsa ka matinud-anon na iyang mga apostol nga naman naibalaan ni Ginoong Jesucristo nga naibiya ang iyang mga apostolis nga to sa ilang panginabuhian mangingisda sila nagibiyaan nila diha dayon. Amen. Ang ilang mga ug namay mga asawa atong biya. Ang ilang mga pamilya inahan gibiyaan nila dito hinsulod kang Ginoong Jesucristo. Ang pangutana ingon ani ba ta? Yes. Kay kini man ang mao man ni ang pagtulun-an ni Ginoong Jesucristo nga dapat natong sundon. Di ka ta moingon nga di sa ko kay Ilak lang po. Ilak. base na niya og lain tan-awon sa akong mga silingan nga nalahi ng kong balhibo. No, di sa ako magkristohanon. No ana, dili sa ko kay biasa niya og dili ko ka tuman sa mga sugot ni Ginoong Jesucristo. Di sa kong biya. Nilay nga na kung usahay ko, mapot sa mundo ko. Oo, naingon na, di ba? O di sa ako kay basing malain ang akong mga parents, di na ko tagdon. Pero klaro kayo ang isgutan niya diri. Kung sa pagkikiingon niya din eh, nga na siya, no? Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, o mga uma, tungod ka nako, makadawat, og labaw sa usa ka gatos ka pilo, ug hatagan pa gyud siya, ug kinabuhi dayon, everlasting life. Kaning giingon niya diri nga usa ka gatos ka pilo, usa ni siya ka abahandi nga gikan sa langit nga ihatag nimo nga kining isa ka gatos ka pilo.
Dagang kayo karon nga mga Kristohanon nga maski grade 2 lang, grade 1 nganong maalamon sila kung ikumpara sa mga graduhan. Dinihugan na. Kay ngano man gasa. Gitagaan og gasa nato sa Dios. Sa diyang gitagaan sila og gasa, gitagaan pag sila og gitawag nga kinabuhing dayon, everlasting life. Ang mibiya sa ilang mga ginikanan. Ingon si Ginoong Hesukristo kay nakita ni Ginoong Hesukristo dito sa kasing-kasing sa iyang mga apostolis nga tinud-anay nga nagsunod kadto kang nagsunod kang Ginoong Hesukristo. Ang question na to ani nagpailatan kita Kristohanon ang pangutana kung tinud-anay ba ana man na siya ang anak kanang pag-ingon nga nabautismuhan ta. Nabautismuhan ka arong ingnon nga Kristohanon. Ana lang no? Daghang kayo nga manahimong na Kristohanon aron lang ingnon nga Kristohanon. Muna nga tuwa ng sabton pag-ayo may kalabutan sa pagkanang pagsunod nga to kang Ginoong Hesukristo. Muna ilhanan ang tanang pagtulon-an nganong gihimo ni Ginoong Hesukristo nganong gisulat ni. Kay imagine mawala ang langit o ang yuta kining pulong di kini mawala magpabilin kini siya. Magpabilin ni siya ngano man. Pulong lagi Dios man ang pulong huma sumasa 1:1. Amen, So, amen. wala pa'y nabuhat bisan. Ang pulong diha na. Ang pulong diha na. Dili jud siya mawala. Naa jud siya. Munang so sa man paagi makasunod ka sa tanang sugo ni Ginoong Hesukristo pinaagi aning Biblia. Kani mao ni siya. Ngano man gani nga mubasa ta sa Biblia kay sumasa pinadayag 1:3 nga bulahan ang nagabasa sa mga kamatuoran nga naa sa kasulatan kay doon na sila'y kaalam. Doon na sila'y kaalam sumasa pinadayag gisgutan. Kung saan nato pagkapot sa kaalam nga langit nun, bandi nga langit nun, kung dili na mubasa ani. Kay sumasa pinadayag bulahan man ang nagbasa ani sa balang kasulatan. Mawita ng pinaka-importante alang nato ngano nga natay Bible kailangan basahon may bal-an nato atong Biblia nga malata ni siya bahalag malata pinagi sa ato ang pag-ukab kamot malata no dili kay malata diya lang niya tapos tututong sa mga ilaga no ay di mo basa nang sayang kayo ang ato ang gibalik kay gayon duhi para bata nang mo na nga gibali ang akong pagdasig sa mga Kristohanon nga naa karon naminaw sa nagtan-aw sa mga YouTube na Live Like Jesus dalaygon kayo nining kamutagon karon subscribe mo ining amo ang gihimo wala ni bayad ni among gihimo dili ni sa pagpagkarong ingnon kun dili ang Dios wala man na kinahanglan og bayad gipalit na ta sa dugo ni Kristo no di na kinahanglan pa nga magpabayad ta tungod kay bayad na tang ibayaran na ta ni Ginoong Kristo dalaygon kayo ang atong natunan karon may kalabutan sa usa ka taong dato maningkamot lang ta kita mga igsoon nga atong paningkamutan ang ato gibaling lumba nga kining lumba nga mao kining pagtuo nga diha kang Kristo nga kining ato ang giapilan nga lumba kay sama ni siya kalumba mga kaigsuonan ko diha kang Kristo atong paningkamutan nga kupta nato og hawira nato si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi ug magpaubos ta sa atong kawalingon pormamente adlaw gabi nga tos Ginoo aron ta makabaton tag kusog naatay kusog niya nga makaila niya yapon bisan pa sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi bisan pag bagyo nga moabot sa atong kinabuhi sa dihang si Ginoong Hesukristo naa sa atong kasing-kasing siya ang nagahatag og kusog sa ato dihang pagpangalagad adlaw-adlaw dalaygon ang Ginoo praise the Lord hallelujah ug mao to kung ibalik ang himaya ug lumog kadto sa Dios May bulag, may gusto. sige usa ta kanimo o Dios dalaygon ikaw mahimayaon tuburan sa among kinabuhi nagapasalamat kami amahan sa imong kaayo kalampusan sa among panagisgot may kalabutan sa imong balaang pulong at kasulatan sumasa kasaysayan sa among Ginoo nga Hesukristo dato man o pobre among nasabtan nga makasulod man ang tanan kung pinasukad sa ilang kasing-kasing nga kinasing-kasing sa pagsunod diha kanimo Ginoo dalaygon ikaw o Dios mahimayaon ikaw salamat sa imong mga pulong ang mga pulong among nabatian among naisgutan among giampo kanunay nga imong ipatik sa among una-una o kasing-kasing ug ikwintas ang mga pulong aron mapahinumduman makinabuhi namo adlaw-adlaw Ginoo ayaw kami kalimti no lumikas sa kanunay makawad-an man kami sa among kinabuhi ikaw magahinumdum ipatik ang amo ang mga pangalan dito sa libro nga kinabuhi dalaygon o himayaon ka niining adlaw karon ang mga panalangin ibubo sa amo ang ibaling negosyo
First thing we say, ihatag ang mga panalangin, ilang nga rin ka na mga sa upan, atagi kami mga customer nga mayo. O Ginoo, ikaw nasayad sa among mga needs sa panginhanglan. Yes, Lord. Sa wala pa kami niglitog, apan ikaw nasayad ng daan. Proteksyon sa nabiling oras sa kapunon, ikaw mag-auna iway kami sa tanamatang peligro. Ilayo kami amanton, kay ikaw man ang nasayad sa matang minuto, oras o kapanahonan. Dalaygon ikaw o Ginoo, takos kayo nga pagasimbahon. Kining tanan, among madawat, ya lamang sa pinanggat ni mga anak, among Ginoong Kristo ug manluluwas. Amen. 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 Lord. Bye. Thank you for watching. Bye. Bye. I love you all.